Mga hulagway nga asul ang color. Kini ang color asul. Kini kay alibangbang. Unsa man ang color sa alibangbang? Husto. Asul ang alibangbang. Asul ang alibangbang. Kini kay bulak. Unsa man ang color sa bulak? Husto. Asul ang bulak. Asul ang bulak. Kini kay helmet. Unsa man ang color sa helmet? Husto. Asul ang helmet. Asul ang helmet. Kini kay jacket. Unsa man ang color sa jacket? Husto. Asul ang jacket. Asul ang jacket. Kini kay kalo. Unsa man ang color sa kalo? Husto. Asul ang kalo. Asul ang kalo. Kini kay lamesa. Unsa man ang color sa lamesa? Husto. Asul ang lamesa. Asul ang lamesa. Kini kay maskara. Unsa man ang color sa maskara? Husto. Asul ang maskara. Asul ang maskara. Kini kay payong. Unsa man ang color sa payong? Husto. Asul ang payong. Asul ang payong. Kini kay sudlay. Unsa man ang color sa sudlay? Husto. Asul ang sudlay. Asul ang sudlay. Kini kay takori. Unsa man ang color sa takori? Husto. Asul ang takori. Asul ang takori. Unsa gani ang color sa mga hulagway? Husto. Asul. Mga bata, sa sunod na usab, amping!